And how is your the end so week? Huh? How are you today? How fine? How fine are you? Okay, praise God, no? Give thank God na napatay din na ako karon. Kasi kapasalamat sa Ginoo ang mabuhi pa siya ron. Okay, now, di ka maglangan, no? Itong speaker this morning, maminaw ta, ha? Kaya talag sa rin kay sa kanan, no? Ang pulong sa Ginoo, kailang is precious, no? Kung sa inyo yung pinaka-precious na kanan, mababaw yung pulong sa Ginoo, kaya muna siya makagala nato nga sa eternal life. So, let's welcome Pastor Lutz Hamudjan for the Word of God this morning. Again, good morning guys sa mga faculty and staff. Thank you for giving us this opportunity. Thank you, Sir Magdo, our beloved principal here. Thank you very much. And our faculty and staff, Ma'am Raquel. So let's welcome again. No, let's welcome again Pastor Jude Audian for the Word of God. Let's give him a round of applause. Mayong buntag. So, salamat sa Ginoo sa nindot nga adlaw. Hingsog atong mga lawas, amin ba? Para batangunan, dako kailan mag-give ikan sa Ginoo. Na pagmata nato, nakapanamin ka, nakita nimo imong kagwapo o ang imong kagwapa. Ato palapakan si Lord sa kagwapo nimo kagwapa. So, sabi ka ko privilege alam na mo na maka-impart ninyo about the Word and of course the love of God. Anyway, gamay lang nga ibiyon, mga kabatalunan, gamay kahilom, atong paninawon, ang atong insight sa Ginoo ang kabuntago. In the book of Proverbs chapter 8 verse 13, the Bible says, the fear of the Lord is to hate evil, pride and arrogancy and the evil way, and the froward mouth do I hate. Sa Bisaya version ng imo dito, ang kahadlok o ang pagkaon sa Ginoo, maoy pagdungod sa dautan, o ang pagkamapahitason, o ang pagkahambugiro, o ang mga dautan nga mga pulong. Mao din ay dapat nga atong dungtan. Ayaw hindi, mga kabatanunan. Now, lalong importante nga tayo kahadlok sa Ginoo. Kung sabay tendency may tabo kung wala tayo kahadlok sa Ginoo. Na try to imagine, kung wala tayo kahadlok sa itong mama, kung sa'yo pwede may tabo sa balay. Kung wala tayo kahadlok sa itong ginikanan, kung sa mga posibleng may tabo, wala din masubo sa balay. So, kung mamutana, kung kinsa ba din buutan kayo sa balay, na pwede tigil masubo, bisang wala subo may pasubo. Amen? Salamat sa mga buutan. Now, muna usa sa mga indikasyon kung natay listen, kung natay kahadlok ni mama si papa, maminaw kita o gutuman kita kung sa isubo ni mama. Kung mahugas plato, mahugas ka plato. Kung magkabaw tubig, magkabaw ka tubig. Tungkol kay natay kahadlok ni mama ni papa, hindi lang kay kahadlok, natay pagtahod nila. Amen? Otherwise, kung watay kahadlok ang pagtahod nila, na mag-ayaw ng itagaag balon, kinsay masukot nila itagaag balon. Wala na din eh. No? Maglain na itong buot, kuway balon. Now, sa samang paagi, mga batanon, sa samang paagi, kung watay kahadlok sa Ginoo, mas piligro sa itong kinabuhi. Sa atong mama, kung masuko atong mama, kung watay pagtahod, kuway kahadlok niya, posible pwede lang ligtan imong darunggan. Pwede na kang bunalan. Pwede na kang itagaag balon. Pero kung sa Ginoo nagaling ka, way magtao, way kahadlok sa Ginoo, peligro o delikado atong kinabuhi. Nga naman, inumdumi nga itong kinabuhi, gipira lang sa Ginoo. Anytime He can take away from you. Well, ituod ka nga kini nga kinabuhi na nato, precious kaini. Amen? Kaya hinatag ni sa Ginoo. So therefore, kinala masakto na ito nga dapat na atay tinuod nga kahadlok sa Ginoo. Say with me, fear of the Lord. Say with me, fear of the Lord. Now, una is the beginning of wisdom.
fear of the Lord is the beginning of wisdom. Say with me, wisdom. It is an ability to see and appreciate God as He really is. Now, mga kabatanunan, kung naatay tinuod nga kahadlok sa Ginoo, mo-follow ang wisdom. Naay tinuod nga wisdom. Ang wisdom niya, mao ang imong application sa imong pagkila sa Dios. Now, ang pagbaton o kahadlok sa Ginoo, mga igsunan, mga kabatanunan, mao kining pagtinguha sa pagbuhat sa mga butang kung sa'y makalipay niya. Amen? All His moral attributes, which is love, mercy, grace, forgiveness, patience, justice, holiness, and righteousness. Now listen, mao ini ang usa sa mga factor o usa sa mga vital important sa itong kinabuhi as we fear the Lord na atay kasing-kasing nga unsa na higugmaon. Lain man ang gugma kaya naimong ka namuyag na ka. Pero kining gugma sa Diyos na hindi. Kaya ang gugma sa Diyos, kung natay gugma sa Diyos, magkakatong daw saan pagpailog, sa pagpaubos, kung saan pagpasaylo, kung saan nga natay kaluoy, na ay pagkamatarong, dili na tamang dumot, dili na dali masuko. Natay kahadlok sa Diyos, natay gugma sa Diyos, muna pinuon ng gugma sa Diyos, mahadlok ka pagbuhat ng dautan. Kung sa gali ang fear of the Lord, mao ang pagdumot sa dautan. Naunsa man ang mga dautan? Mga buhat nga dili makalipay sa Dios. Mga buhat nga bisan sa imong ginikanan, ay mga butang nga dili kalipay nila. Mao na mga butang nga imong duntan. Now, unsa man ang mga butang nga imong duntan? Nga mga dautan. Daghang kayo. Ikaw nasayod na ka anak. Mga butang nga dili sakto. Mga butang nga dili maayo. Na tinuod nila yung pagtawag ng kahadlok sa Dios, mao ang pagdumot sa dautan. Kinsa na kasulay diri nga nakakita kang away. Kaya grabe yun mong kasuko o nagdumot yun kanya. Kaya gusto yun kang mubalos. Mataas ka mo. Kapalo pa mo kanya ito, nagadumdum ko, nasumbagan akong naon, disumbag ko sa amo. Kaya grabe yung kasuko na ko. Grabe yung kasuko na ko. Hanto niya, may abot ang panahon mga kaisunan. Hanto niya abot ko Cagayan de Oro. Kaya kay dito mapuro na sa ilas Ginoo. Sa balabon sa initabo, sila naka-encounter ko sa kaong si Ginoo. Nausap ang akong pagbati sa kasing-kasing. Nausap ang akong perspective. Na ako'y kasing-kasing nga mapasaluon. Wala na ipagdumot nga akong gibati. Ang Ginoo mo'y namuhat. Gahong sa Diyos namuhat sa akong kasing-kasing. Hanto niya, niabot ko sa among province. Doon ay panahon, nag-invite ko na nagwali sa funeral service. Ito rin ang funeral service? Napalay ba? Nagwali ko dito, nalisen mga batangon. Saan kang nagwali ko dito? Katong nakasumbag na to, ila na ka mga tuig. Grabe na po niya pagkasubok na to. Siyempre, yung mga batangon sa una, mga dumot-dumot, rido-rido. Nagwali ko dito. Nakita na ko katong ako kontratos at bang sa balay at giwalian. Ako una-una. Ikaw ba si katangan ko karon pagawas sa humana ng gwali. Pero ako una-una confident ko. Na Lord, bisang pag-iaga ko gusto bagon karon, higugmaon ako intawhanan. Pasayuon niya ko na ko. Abi ninyo, nagwali ko sa pulong sa Ginoo. Human na kong wali, ako isang yagtuan dito. Paggawas na ko dito sa balay, ako isang binuulan, gigapos ko niya taman-taman. Kaya di siya katuo. Grabe yung pagdaig sa Ginoo nga isinasun. Basta naman ka, nahipulong sa isang kinabuhi, na nakita niya nga patay na yung bataan. Kunya karon nagwali naman sa pulong sa Ginoo. Tabatpakan sila. Tuminig ang mahitabo na hindi mo. Dili ni mamatay sa pag-unsa ka kadautan. Pero kung baguho na kas Ginoo, mapanalangin na ang imong mga amigo, imong silingan, o mahipulong sila sa imong kinabuhi. Amen? More wisdom. Ang wisdom na ito, i-apply na ito kung kinsa sila sa itong kinabuhi. Kung saan man na akong bisang pa o kaladuling ko kamatong simbahan, o yan mong kasing-kasing wala usap. Tungod kay wala kay pulong sa Diyos. Ang pulong sa Diyos may makatabang na ito, aron niya dunay transformation sa atong mindset. Dunay transformation sa atong condition sa atong kasing-kasing. Aron niya natin tinuod na pagkaod sa Ginoo. Aron nga mapatunan na ito ang tinuod nga gugma, kaluoy, o kang pagpasaylo, o kang pagkabalaan sa kinabuhi, o kang pagkamatarong, o ang hustisya sa Diyos.
Amen? Gani, doon ay gitudlo ni Jesus, kung sa paon imong pikas, ipaapi na lang ng pikas apin nimo. Kung labayon ka og bato, kung sa inyo ni Jesus, basli ninyo og sputnik na gahi. Sputnik pa na gahi. Ingon si Jesus, basli ninyo pan. Amen? Mao din ang tinuod na pagkahon o kahadlok sa Dios. Kay di man magsigad na vengeance is mine. Wow! Pagkalimlog no? Amen? Pag ang Ginoo mo laban nimo, siya'y manimalos in behalf nimo, mao na'y nindot kay kinabuhi, kay tagaan kag pabor sa Ginoo. Pero ang kondisyon dire naa nato kung saan nato paghandle ang problema, kung saan nato paghandle ang atong kung sa kay mga butang nga nakapatrigger nato, apan kung naa ang gugma sa Dios, pagpasaylo, nindot kayo may tabok sa dagat sa imong kinabuhi. Amen. Ay kadwa, is giving God your undivided attention. Now listen, mga kabatanunan. Unsa dining fear of the Lord is giving God your undivided attention or undivided heart. Meaning, ang imong higugmaon karon tinuod man nahigugma ta ni mama ni papa, nahigugma ta sa tong eskwela, nahigugma ta sa tong class, o habanay class na nato dire, nahigugma ta sa atong pamilya. Pero hinumdumi, ayaw higugma ang paghigugma sa Dios. Amin ba mga batanon? Love the Lord with all your hearts and with all your soul and with all your strength. Now listen, dunay gisgutan ni Jesus. Ingon si Jesus, mahigugmaon nimo ang imong bana o kasawa o ang imong anak, labaw nako, dili ka angayan nako. Now sa may pagpasabot anak, nanong ningon na si Jesus, kung higugmaon nimo imong bana, kasawa o anak, labaw nako, dili ka angayan nako. Now hinungdumi mga batanon, na kining kinabuhi nato, di piyal ng Ginoo. Gusto ni Lord na siya yun ang atong first love. Amen. Say with me, first love. Kinsa na ito na first love dire. Apan ako tamong encourage, himuha si God na imong first love. Amen. Imong first love, himugma sa labaw sa tanang butang. Doon ay kanta, nag-ingon nga, gigugma, manimong mong inahan o asawa, apan nas labaw, paka. Doon ay gingon nga na kanta. So giving God your undivided attention, reading the Bible, fix your eyes unto Jesus. Amen? Kaya kini atong mata, dagat kay kitanaw, kaya kung dito ta magtutok, dito po daw sa iyong higugma. Now listen, kung magsige kang tanaw sa imong class, basi mo niyang ma-obsess ka. Basi mo niyang masalimuhan ka, kay grabe rin ka imong feelings. Now listen mga patanon, ako tamang tudluan karon, dunay sikreto. Itutok imong mata sa Diyos. Amen? Nga naman, the moment ang imong mata in the Bible, fix your eyes unto Jesus, the author and the finisher of your faith. Na try to imagine, kining Diyos nga itong gitutukan matatagaw. Diyos din na tag-iya sa imong future. Amen? Naa niya ang tanang maayong butang sa imong kinabuhi. Kinsa man ato dili gusto og mga maayong butang. Dili lang kay mga cellphone na mahalon, mga maayong butang na mahitabo sa imong kinabuhi, ang good future nimo. It is the Lord na nagbunit sa imong nindot na kaugmaon. It is the Lord na nasayod sa nindot nimong kaugmaon. Apan kanang tanan mga kabatanunan, nagdepende ka na, nagdetermine ka na how you love Him, how you serve Him, how you give your attention, how you give your hearts, how you give your mind unto the Lord. Sa itong una-una, bisang asa lang mo abot. But how about na itong una-una, itong mindset, atong kanunay isip sa Ginoo, na nahigong mata sa Ginoo, I think the Lord will give you wisdom, will give you direction, kung sa'yo maayong buhaton, hindi mo sa matag-adlaw sa imong kinabuhi. Amen. Now, sa Psalm 86 verse 11, ingon si David, teach me thy way, O Lord. I will walk in truth. Unite my heart to fear thy name. Na mga batanong, nabatay mga pag-ampo, nabatay prayer life. Now, importante ninyo, dili pwede mo tayo prayer, kay mo na atong communication sa Father, ni God. Sa tagdiya sa itong tinabuhi, mo na atong conversation with Him. Amen? Di ba, atong mama, ganahan kay na siya na natay communication, natay conversation with our parents. But how about the Lord? Knowing that God is the source of your good future. It is the Lord who is able to bless you beyond your imagination.
It is the Lord who is able to prosper you beyond what you think. It is the Lord. Ang problema lang nato, iwatay panahon niya. Pag mata nato, murag wala ngay tabo. Pag mata nato, murag okay lang. Pero wala kabantay. Ang Diyos naghatag ni mong extension sa kinabuhi sa matag adlaw. Ito ba papansin? Importante ma-recognize nato ang sovereignty sa Ginoo, ang iyang pagkagabhanan. Amen? This omnipotent God, siya ang labing gamhanan na Diyos. Na in Titus chapter 2, verse 11 to verse 12, now listen, the Bible says, for the grace of God that bringeth salvation hath appeared to all men, teaching us that denying the ungodliness and worldly lust, and we should live soberly, righteously, and godly in this present world. Now listen, kung sa ingon ni Paul nga kang Timothy, si Timothy, kung sa kabatanon sama nimo. Now listen mga batanon, kung sa advice ka din, mingon ang Bible nga ang grasya sa Dios naghatag ka natong kaluwasan. Kinsa man kinagrasya, mao si Jesus. Nga gipadayag o nagtudlo ka nato na unsa gitudlo sa grasya, nga mao si Jesus. Now listen, nagtudlo nato sa pag-deny sa mga kalibutanon. Are you with me? Mga kalibutanon butang, unsa pa? Mga kailibkon. Mga kailibkon. O ang pagkinabuhi nga mabinantayon. O pagkinabuhi niya sa pagkamatarong. Balaan. Diyos nun, niining panahon na karon. Ila pa nga ito dire. Na ay Diyos nun nga kinabuhi. Karon na present world, pataas ka mo. Present world. Gikinanglan di mo katanon na nakay saktong dedication ka ng panahon. Ano man, musubot ka sa dili, muabot ang mga adlaw panahon. Muhatag tag accountability sa Ginoo. Tanan sa atong kinabuhi dire, muhatag tag husay sa Ginoo. O dito sa Ginoo mga isunan, wala na yung under the table, na yung kalimutan. Kaya kung ay kaso-kaso, pwede nimong bayran nimo yung abogado, aron nga pwede ang imong daotan buhat, pwede imong sakto. Kundi sa Ginoo, wala yung makatago sa Diyos. No one can hide before God. Everything is uncovered in the eyes of the Lord. And we will be judged accordingly sa atong individual na deeds. Amen? Sa atong individual na mga binuhatan. Muna ang kanindot na karon, because wala pa ka hukli, gitudluan ta kung saan nga maandam ta. Isa pa nato rin, andam. Nga mahimong nag-desire ka, andam ka sa mong kinabuhi matag-adlaw. Kaya kung bubalik si Jesus anytime from now, prepared ka. Ano man, ikaw mismo simpuling mo, na-side ka nga, nag-ginusul ka sa Diyos, nagkinabuhi ka nga mahal sa Diyos, gidugta din mo ang pagkadautan. Kaya pag dumot sa dautan mo sa ganito, maoy, pagbaton o kahadlo o pagkahod sa Ginoo. Praise the Lord. Now, ikadua, to fear the Lord is to lead us to respect God and to His law or to His word. Ang tinuod ng pagkahadlok sa Diyos na pagkahod sa Diyos o sa iyang mga pulong. This fear of reverence towards God makes us to think before we act and speak as we gain knowledge and wisdom. Now listen, ang tinuod ng pagkahod, doon ay kahadlok sa Diyos. Now, mo di usa sa mabutang atong gibuhat, nagunaw na tagaan 1,000 times before ka mo buhat. Amen? Before ka makakomit kung mga butang, by the grace of God, Lord, tawagin ko Ginoo. You think to yourself many times before you act, before you speak. That is wisdom. Say with me, wisdom. Mao na tinuod nga kahadlok sa Diyos. Amen? Pero before ka mga, example, tutakas mo mama, nakita mo, tuwaan ka na ako ni Juan nito. Ikaw hindi maayo. Makasalak man dito ni sa Ginoo. Makasalak man dito sa kong mama. Are you with me? Amen? Dili na lang ko. Mangayo na lang ko. Maayo, basta maayo ha. Basta maayo ha. Is to lead us to respect God. Now, praise the Lord. Unsa daw ang atong kahadlok sa Ginoo is to lead us to respect God and to His law. Praise the Lord. Now, conclusion, 2 Corinthians chapter 5, verse 10. For we must all appear before the judgment seat of Christ, that everyone may receive the things done in his body, according he hath done, whether it be good
or bad here on earth. Now, ang atong binuhatan karon mag-determine ni upa sa atong reward. Isa ba nato dili excited sa ilang mga reward sa school? But how about the reward in heaven? Now, mga batanon, last na lang, wala ko encourage sa inyo. Mientras batanon pa mo, mauni ang dakong chance na magamit mo pa kayo sa Diyos. Kabalo mo sa inyo ni David, si David, isa sa pinaka maalamon, King Solomon, maalamon kay na tao. Sa Ecclesiastes chapter 12 verse 1, the Bible's declared, remember your Creator in the days of your youth. Before the evil days will come. Now listen, karon di ay mintas di kon pa ng tuhod, batanon pa ka. Karon dapat na magamit ka o mapuslan ka sa Ginoo. Otherwise, kung dili ka dedicated kini ato na hibilan karon sa atong pagabatanon, naayawa na gusto mo guba sa kinabuhi. Naayawa po na gusto mo gamit og kinabuhi sa tao. Naayawa po na mangawat sa imong atensyon, mangawat sa imong future. Pero nakalimot lang, kaya walay makakawat sa bisaad sa Diyos na to. Pero ang sekreto karon ikaw, mao'y mo cooperate sa plano sa Diyos. Muna nga na word of God, aron nga masilyado ang imong future, you have to believe the word. You have to accept the word. Amen? You have to declare the word of God. You can even prophesy the word of God over yourself by claiming the promises of God, declaring the word of God over yourself, because the word itself is God. In the beginning was the word, and the word was with God, and the word was God. So meaning, if you have the word or the Bible, that means you have God. The more you have time with the word, the more you will be anointed. The more you will be blessed by the Lord. Amen? The more kang naipulong sa Diyos, the more kang dihugan. The more kang gamiton. The more kang panalanginan sa Diyos. Kinsa ba nato dili gusto panalangin sa Diyos? Amen. Hallelujah. Pabalakakan sa Diyos. Mga katalon, sila sa Diyos. Amen. Ikay mga bay, kahadluki ang Diyos o kahura ang Diyos. Okay, magampo ka. Praise the Lord. Magampo ko ninyo mga kapatanon. Praise the Lord. Nauban ka na ko ninyong pagampo, Lord Jesus. Salamat sa imong pulong. Gikan karon akong batunan na naakoy kahadlok nimo. Kung naakoy pagtahod ka nimo. Tabagi ako Ginoong Diyos na pinagi sa imong gahom. Magkat-on ako sa imong mga saad, sa imong mga pulong, o ang imong pulong, mahimo na ako na kinabuhi. Ingon man, mahimong kusog sa akong adlaw-adlaw na pagkinabuhi. Ginoong Jesus, tabuni ako sa imong gamhanang dugo. Gikan karon, wala na'y kahong. Ang tanang plano sa yawa, ang tanang bakat sa yawa, ang tanang ilad-ilad sa yawa, wala na'y kahong. Bato ka na ko, tungod kay imo man ako anak. Ginoong Jesus, tuna ako sa imong balaan ng Espiritu. Higugmaon ko ikaw, o alagaron ko ikaw sa tibuok na kong kasintasan. Dalay ko ikaw sa ngalan ng Jesus. Amen. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Amen. Good morning. Good morning. Okay, thank you, Sir and Ma'am, for giving us an opportunity to hear good news and good words from our Almighty God. So please give them a round of applause. Okay, before some announcement, please requesting everyone to please stand properly.